kini atong latest weather update Wednesday, October 13, 2021. Nakagawas na ang bagyong Maring o na international name na kumpaso sa atong Philippine Area of Responsibility. Nagilayon na 765 kilometers sa may kasadpan ng Kalayan, Cagayan. Na ay maximum sustained winds na 100 kilometers per hour doon sa sentro, ug ang gustiness mo abot sa 125 kilometers per hour. Ininag-alog sa direksyon sa kasadpan, amihan ng kasadpan sa gipaspaso na 30 kilometers per hour. Samtang habagat or southwest monsoon ang paday nakaapekto sa may Luzon, kasama na ang western Visayas. Ang weather conditions sa tibuok central Visayas, kasama ang eastern Visayas, makasinati generally fair weather, gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Ini si Jomar Iclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw.